Anya laki din! Nagapanyo ka tayo, tatabrin niyo. Ay, di taman balay dalula yung nga iseng. Di tagayam tinapalan niyo. Wag baraw. Kag, anya ngay di tawit niyo. Day tawi. Timba nga dabo na. Supaya pagkarga iti danaw. Anya? Wag baraw. Sayang mag, ibulang ni Lola yung nga iseng. So nga, inala ko na. Tayo supaya pagkarga iti danaw medyo balay. Anya? Nakita yung kadi itay ni Tata Abrin niyo? Wendondon, at damot susuon na atimba. Ay! Aping ang katawahan. Tay tangarot, tigat katawaak. Jay timba awi na. Taapay mo at dondon. Una na nga adda abot na. Ngam, karagaan na kanuki din iti talaw. Anya? Kita mamarlay. Pati si ka, ang katawa ka malang. Ay, umlekak man kini Tata Obrinyo. Tay tangarot. Ay, piya siguro no ibagana pagkargaan na iti bagas. Ngam, sa may tadanom ka no ti karagaan. Ay nga, kakbaybay amon adondon. Tasaan mo nga amo, no anya ti adda iti panunot na. Ay na, inaw-awit mo pa ilang haminday tatimbalakay. Ay masaya nga na karon bakay. Adaw timalaw na day tadanaw. So nga usaran tayaw. Tanay, panagtitikag manag. Kat sigurado nga, parigat manan ti supply ti danaw. Dito'y lugar tayaw. Ha? Kadno kunam nga adda abot na. Hay kat pulatan nga min Aniya? Manubot ay ati pang pulat iti dayta. Nalakalag ti solusyon na dayta. Uwan ang harod lakay. Wag bakay. No maminsan nga may. Biro ka ti remedyo na. Sana jay basit laper diti usar. Ipil lang nga dagos. Awan na. Aggastos ka lang, aggastos no kasta. Madamag kayo man, tatalan daw. Nagdamdamag kan doon down. Ha? Kiuan, Mike. Damdamagam nga raw. Nung mabalin mo ti agdamag, di agdamdamag kan. Wala niya. Kay, ano ti damagam? Tata, adda ka di kurkurang na ni Tata Abrin niyo. Anya? Pagkunaan, Mike. Kasano? Kitkisla sa bali titig, tignay na. Ay na, amangan no si katanda kurkurang na doon doon. Ha? Anya lakit di mo ni Tatan? Sakit din, tibagayong adda kurkurang na. Ay sana? Limpyo da ito'y kasangsango yaw, Tata. Kasanaw? Tila ibagbaga maipapangkin niya Abrin niya. Isu asika, tanda kurkurang na. Anay ko. Anya ay timatmat na. Amay tamtama di ti ulok, anay. Anya? Awan mat. Anya kumangay ti matin nagditan. Anay. Batumot na kitang, nay. Anya? Dayta ti parakan ka manong dundon. Sikatin ang ibarsak ka na gitoy, Valerie? Wan, dayta ti parakan ka. Adtoy pa'y Anay ko. Ay, una yan. Nagsakit tumuging ko na tamaan iti takalamat o anay. Salbag ka nga, Upeng. Umay ka man ditoy. Umay ka to'y tabukutin ka. Mandiyak ka. Apay ko mga agpabaot aknay. Apay, mayat mat aya nga umay agpabaot dondon. Kayat mo ka di, tagdit nanog na manong dondon. Nita, babae ka. Ngam nagkari ka kitin. Kayat mo ka di pa'y timabarsa ka. Apay nga'y bagbagang nga dakurkurang ni apong ko. Anya? Sikahat yung dakurkurang na manong dondon. Gaputa
dito'y tersina. Kasla saan ka pa'y nagdigdigos. Anya? At to'y pa'y tiba to at parakan ka. Alay ko! Buwisit ka talagang ubeng! Ang subli ka nito'y! Anya ngay Dondong, ang nakam kamat nga taitan. Ha? Apay kas tamat yung tipagbagayaw. Tatalan daw. Kino, binarbasak na kagayang ni Valerie iti bataw. Awang magayam, bail mo iti ubeng. Ay natatalan daw. Nung jak lang nagtipay. Ang mga noan niya ti inaramid ko iti gadyeng ubeng. Ay kay karkaron ang ibagak nga dakurkurang mo no tinutupam di ubeng. Ha? Amom ga ubeng, tutupam ki iday. Nangipanam iti panuno mo no bilang ngay. Ay, gustong tata. Ang mga nung makaungi itakpay karagita nga ibagbagayaw. Anya! Ay, Valerie, apaw. Apay, anya ti inaramid mo kinimanong mo adondon. Apay ngagkatawa ka. Binarasak ko ay gimuging na apong. Idi damo, ice. Ngam idi saan na nga ikaskaso. Bato at imbarsak ko kinkwana. Aniya? Wala pong. Saan laanam na minsan? Namin pituan. Kat nagdara gimuging na. Ap-aputin na itiima na. Ngam agdardara lata. Ay na, apok. Saan anasaya at day nga aramid ti ubeng? Kasano nga min? Kat ulit-ulitan na nga ibagbaga. Nga dakurkurang ni apong. Aniya? Wan matapong. Iso binalas ko na. Babain iti pa ng barsak ko kankwana. Kunanakit din ama panak ijay ayan na. Tabautin na kano. Oh, sa anak-anapan na. Apay, tangaak tapno idanon ko ti bagik kankwana. Apok, uray pa'y anya ti ibagbaga ni manong mo adondon. Di mon ikan kanaw. Di mon ulitan ti panang barsak mo kankwana. Ananrom ka ni kita abag, Merlay. Ipampaminsan ko nga ikarga dita sa ako. Taibalang ko, tata. Anya, ibalag mo amin na kita. Wan, tata. Nay, kuno kasla barbaro pa'y laang bay. Wan, tata. Barbaro pa'y dagito eh. Ngam na pisang-pisang damot. Ay na, di mo ibalag, Merlay. Talag man. Isupay nga usaray na kita apukaw kaya pagadalan. Ah? Alain nyo, tata? Way, sayang mag no ibalang mau. Ngam na pisang-pisang mat dagiti sipor da. Sakti baka mau. So ano ibalang mau? Alag langay. Oh, apay nga gwing-wingi-wing ka dita dondon. Sakit agisam-isam ka. Na, tagkatawa. No adda ni Tata Lando, ibaga na nga dakurkurang mo. Anya? Apay, kasla tata ubrin nyo. Na, tani Tata obring nyo mananti dinakamat mo. Kapundo mga meng. Kita amot itaya. Imbagam lang arudin anatatag. Ngam ipilit na nga lang. Ay katanya ko mga itibibiyang mo. Bayam ata kayat nangarud nga alaon. Ngam natatag nga rod. Apay, mausar na nga raw, dagiti natatag. Ay na, jak amukan ka dundun. Ni Tata obring nyo lata ka na yun tisang kadilaw mo. Ngam di mo matkit-kitaan day tabagim. Anya? Katuan may. Ay na, atiwan na kapay ani Tata obring nyo. Taam muna amanggad para iti pamilyana. Idinto tasi ka, day talagpad padakkel iti buksit mo ti ammom nga aramider. Anya? Masaya at may, tanaranaan ka nito'y, Dondon. Ha?
Tatawbrin niyo? Ay na, nagganas ti biyag mo Inaldaw gada ka dito'y tersina. Nakatugaw. Kuno saan nakaida ka di tabangkaw. Kuno saan ka nakaida. Nakaidayon ka. Kanya? Ngam sana day ta tikayat ko pagsaritaan ta dundon. Adalag tikayat ko adamagang king ka. Tapno malawlawagan man da ito'y maburburiburan unay akapanunutak. Ha? Nagdagsan na kita sa uma. Tatawbrin niyo? Apay dundon. Apay aya akanayon mo nga ibaga nga dakurkurang ka. Apay anya ti pagkunamit iti dayta. Ha? Tata? Indanon na kanyak, akat katawaan nak idiimbagak akarga iti danom, yen abutan na timba, nga inalak iti ayan dalulayo nga iseng. Kanda iti bag anadadail, nga inalak ni Berlay. Apay, umdas ka di dayay, tapno ibagam nga dakurkurang kaw. Kanya? Mabalin mo takargaan ti danom, iti timba. No adabot na, ay katpulatan No dagi iti bag, ay katdaitin Sino katak ti sipar, dagi duma. Kaputadyak kayat agastos, no mabalin mo tamatarimaan, ti maysa kagawaan. Ha? Recycle, kunada nga raw. Ay na, dundon. Amin na banag, at darimidyo na. Lagi-lagi pong dayta. Nay, apay, saan ka kadipay? Anabainan, ije imbaga ni Obrinyo king ka, dondon. Tatalandok? Amom ka day, ti kayat na nga ibaga, iti imbaga na amayat ti biyag mo, taag tugtugaw kalaang dito tersina. Kanya? Ti kayat na saway, kit apay, nga agigang kalaang dito tersina. Kit saan ka kit day, gagbirok iti trabaho. Ay na, biyag ko da ito. Isu nga awan ti karbangan damang diladilaw kanyak tata. Pero, di mo kayat adilawin da ka. Ngam apay nga raw, asang kadilaw mo ni Obrinyo. Alamay? Tatalandok? Ay na, agnakam kamutan dundon, lakay kan. Adon tinang pabainggan ka. Iswa, bareng agbalbaliw ka butay. Si kaalalaki adakkel ti buksit na. Kanya? Amang ano dadakkel mo ti bulati di tadyan mo. Ay na, mabaot kan sa ngubeng. Kano ka kading aganak? Oh, anya ti sungbat mo dita dondon. Ay na, talaga marurutakin ka ngubeng. Ay na, tapusom manen dondon. Kasano? Agtaltalak lang dito. Yung sumanauki din. Oh, kaslamot kin ni apong ko. Di na kamot pakibibiyangan. Ngam kanayon mo nga ibaga nga dakurkurang na. Talaga di mo nalipatan na day. Ay na, nalaing ngamin ti ubing dondon. Saan da basta malipatan ti may sa abanag. Iso asika, agan-anad ka. Di mo ipakpakita dagiti saan anasaya at nga aramid mo kadagiti ubing. Tapno saan da ka atuladon. Mana? Apay, dakkel ayaw unay ti buksit ko. Kita man. Katwan mat, madlaw abuksit ti sadot a tao. Kanya? Wan dondon, iso adi ka masaksakitan, no day ti sangkadilaw ti tao kan ka. Ha? Agtrabaho ka ngamin tapno maksayan day ta kinalukmag mo, tapno aglingat ka. Ngaro ti masapula pagtrabaho. Ay katagbiro ka Apay, adamot aya mapasamak iti biyag mo no saan ka nga aggunay. Ne. Uray ka di si kanmanang, kit makibiyangan iti biyag ka. Masikuranak nga rudan dondon. Sika akanayon ti adda dito'y tersenak. Amangan kit de no adda ti makuna dagiti tao, takanayon da ka amakita dito. Nya kumangay ti bagada mo. Amangan no kuna endang adda relasyon ta adwa. Uy, di mo ka di kayat manang. Kinapudno na. Agayatak ka.
Iso ka na yun ako may ditong. Diyan lamay bagbaga mana. Ay napakpakawan. Jak pulos inarapa at ti makiasawa iti sadot kan labid alalaki. Katun Mike, adda amin kan ka tinaalas nga ugali ti lalaki. Iso nga awan mangayat kan ka. Malaksid laang nagbalbaliw ka. Tatalang daw. Kitain nyo man ni Tataw Brinyaw. Kaslat daw talaga di kurkurang na. Kitain nyo na eh. Ay nga, talaga siguro. Adi ka nagbalbaliwan niya doon daw. Saan at magkumaang agkatawa? Kitain nyo nga min, ani Tataw Brinyaw. Iguy-guyon na lang. Diyan nakasakaw. Hindi na mo pagkatan. Ay na doon, aglablabas ka na. Guy-guyo din na, diyan nakasakaw. Gaputan na dagsang, kat di na mapagkat. Apay, di mo aya mapanunod dayta. Kulak man nunalaing ka. Kanya? Agpanunod ka na yung bagdundang. Kun agbaing ka man. Tapya pa, di ka na yun mo nga ibaga. Nga adda kurkurang na. Taam mo na nga agtrabaho. Idinto asika ang nagdakilan a karne. Awan, day tala agtugtugaw. Ken aguro uray iti kikilam tamom nga aramidan. Just kika. Dondon, apay anya launa iya ti basol ko king ka. Tadi naksardengan nga uyawang ken katkatawaan. Ha? Napunwan akong dondon. Iso ada ito ti bagaking ka ah. Sasapo. Sakbay a pakibiyangam ti biyag kaw. Kitaam nga umuna ti biyag mau. Tata. Heh, hindi pa lang nga ti bagbagam may papankanya ka, dondon. Katida guys, ipangag mo pa mismo iti apukaw. Iso adi ka kung magbalaw no nasakit tirik na naking ka, dondon. Tata, pasensya kayong Sa nabalita, agbaliw akong sasardengan kayong akatkatawaan. Nasayaat mo kasta. Katsapay ko ma, ta isimpam mo't tan ti biyag mau. Agbiro ka kay day ti panggadam. Huwag ko mga ron. Awam mo ti mabiro ka. Gaputa dyan nakalapas iti panagatal ko, Tataw Brinyaw. Ay kat urean niya lang dita at trabaho na, basta nalinais. Ay na, dondon. Ulitag timbagak idiging ka. Nulaki di kayat, amin na panag, at daremidyo na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.